Ate uya boss eh, pila na katuig boss. Murag mag-usa ka tuig na gyud, puti na yung gilawa-lawa na nito ah. Kay nung tong katong kuan, tong crush kani atong gagmay pa ta. Na naaron la konsehal Jilin daw nagtindira. Ya, bisita ta. May pa. Mulubala ita. Ako lumbalay ta duha. Ya, alam tipo ito karangan kay to ato tong ibton. Lima naman to katuig boss, buhi ba gihapon to? Suwaya na to. Tanda. Pagkala konsehal Jilin. Tara. Uyab ta to. Sakto, hagiton. Na, jerjero di ko to taman. Lupot na ako. Sige, Asa tong buwak diri oy. buwak. Tara. Tapos mo, lima naman ni katuig, buhi pa gihapon yung buwak ah. Bubuwag naman ni sila sa kadugay oy. Pastilan ba na ito no? Ay, duta ng buwak kay. Patay ta mo siya lang nito. Ya boss, iki unang manguyab tong Janet. Ay dira. Okay, ana sila na usab na ko nung naw. Marag magamit ta gini kong buwak boss. Na matay na sige. Kalauna boss sige, marag baan Gagay ra ba niya mo sudlan ng buwak. agahe kini ay hapak ni atang bukol gyud. Ya. Muna ko. Oh sige, good luck Was mo. konsel ya. Wow, nga iki patunin si grab rong opportunity was ko yan. Papalis sa ka. Ayo. Ayo. Uy. Jadi. Kasih kana ako di kaniya. Pwede bisita rin. Oh, masih ka. Hindi ako mag-istorya ni mo. Ya tepuk ka, tika. May mga buhat ah. Ano sa mga dire? Kamu yan ini mo. Sultan pa rin. Ano? Hindi, kaya sa kumpas. Nara ka mo yun. Oh, hindi ta pag-oras. Hapon na kayo. Hapon. Dua. Sa mas panahon. Hapon ako. Ano ba itong panahon eh? Sa mag... Hindi mo kakaon na. Hindi mo na gidawat akong buwak. So, inabunali. Nalin eh. Santos boss. Boss! Kaya boss ako sugta boss. Ano wa makasugta? Sugaan kagwapa boss ay. Pastil lang, tugtok bulog na makasugta. Tanawa lang niya dito boss. Ha? Ako'y bahala na, ako'y bahala naman na. Kuhatay mo buwak. Ako ay mga yari hindi Janet. Lah, hindi Janet. Niya naman ako barkada wa nung sugta si Lisa. Ah, magbuhat ba sana ko? Di ako susugton ay. Ano mo sugton? Di lagi ko ato niya. Na ako kung manguya ko nimo, rekon mo sugton o taong parusong di ka anak kong kinadaang luwag. Ne. Ha? Ano man mo sugta kong barkada? Balag ako, di ko alam mo sugton, minataya ka, dagay ko ano. Di jud ko ato. Hala na. Ngalong di man di mo sugton. Ah, di ko ginaya to. Ako, bahala di ko mo sugton, to ni mo kay dugay na kay ito ng uyab ni mo. Ah, di ko ginaya to. Dugay na kay ito ng ganahan ni mo, sukal pa na kami sa itong sumuamahan. Mahala sa single ko eh. Siya! Sagpa ka! Sakta. Magunti ka na! Yeah. Sige! Na, gamay pakinggan mo! Manit! Boss, ako si Janet, boss. Tay pagkasa boss. Janet! Alam ko may Andre Regresa. Doktor, mili mo de! Di. Tingnan naman! Wa mo ito man. Ika na kay Taboy.